Paho Barangay Hall sa Lapu-Lapu City, brownout sukad kagahapon, human ginahong mibuto ang metrohan sa kuryente. Pipila sa mga serbisyo sa barangay, labi na sa health center apektado. Si Luan Merondina sa report. Ang tibok compound sa Barangay Hall sa Paho kagabi, nunod sa nasinating brownout sukad kagahapon sa buntag. Matod sa mga tanod sa barangay, alas 8 gahapon sa buntag, dihang nabantayan nilang kalit lang nga mi-spark ang meter sa kuryente. Kalit lang siya, ni-spark siya, di pahong na amo lang gipahong ang kuan para wala di lang mo damage sa tanang kuan ang whole building ba kay connection niya tanan sa building ko. Hangtod karong adlaw, wa pa mabalik ang kuryente busa paypay diri paypay didto ang mga kawani sa barangay. May generator set hinuon nga gigamit karong adlaw ang barangay Paho apan limitado ang mga opisina nga masuplayan niini og kuryente. Karon ni siga non tag generator. Mulbi magapon kawa may extension taas makakunig sa pikas. Wa jud. Mo ni magsilimig pa maypay hantod magkausa nami kusuga dire maganta lang mi paypay. Magwas-gawas na lang mi ma'am. Kay medyo distansya ang health center sa mismong barangay hall. Diin may gamayng generator set, apektado ang kadaghanan sa ilang mga serbisyo. Ang ilang stock sa mga bakuna, gihatod na lang una nila dito sa City Health Office aron di kini madaot. Wala usab una sila manawat og mga pagpaanak sa ilang birthing center. Ug di pa usab sila makaproseso sa mga online registration ug ubang mga reports nga gikinahanglan nga ma-encode sa computer. Pag kabaw din namo nga mura og walay klaro og kanus amo siga, amo jud ang gi-secure og una gyud namo number 1 ang vaccine. And then ang next ang amo na po ning kuan among delivery namo diri. So ang kani siyang kuan birthing home 24/7 ni siya. So kung wala mi sugat diri so dili gyud mi makakuan og kunsay mga anak. Kay dili man mi kadawa kay ngit-ngit man. Maayo na lang kay natunong nga walay klase ang ilang mga tinun-an sa daycare karong simanaha, busa wa ra maapektuhi ang mga bata. Permi man jud may mag-burnout katong nagklase pa last week pero i-open na jud namo man para na makasud na hangin ba. Diri i-open namo ang saluyo og diri. Nya mga bintana i-open lang namo para na hangin. Sa telephone interview, gipasabot ni outgoing barangay captain Lindel Bolyos nga tungod sa kadaghanang mga edipisyo nga mibarug karon sulod sa compound sa ilang barangay hall, hinungdan nga di na makasugakod ang meter sa ilang kuryente. Duha ka mga bag-ong tag 3-story building ang sunod-sunod nilang gipabarog ug hitsas kini sa mga air conditioning units. Ingon ang Miko nga kinahanglan mo request mo sa Miko nga butangan na siya transformer. Ya karon it takes 1 month pa man ang transformer tinuod naglihok niya na amo nagilihok ang transformer kay dili majud mo sugot ang Miko nga ipa-function na ang duha ka building nga bag-o kung dili mabutang ang transformer. Matod sa Senior Vice President ug General Manager sa MECO nga upat ka higayunang nabutan og meter sa kuryente ang Paho Barangay Hall. Kaduha niadtong 2018 ug kaduha karong tuiga. Even bisag unsaon nato na og ilis og lain nga bag-o na sad nga kwentador, masunog yun gihapon. Kay the fact nga they're now adding another building sa kanang existing connection. Bisag mag-ilis kay laing metro pagtataon masunog na sad na kay overloaded man ang metro. Sa pagkakaroon, di pa makahatag og time frame ang MECO kung kanus mabalik ang supply sa kuryente sa Barangay Hall sa Paho kay wa pa usab makaduso ang barangay sa electrical plan sa duha ka mga bagong edipisyo. Depende sa ilaha no kay we are just waiting for their application for these new buildings nga ilang i-apply aron matagaan nato separately og connection in order to address the overloading. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.